Kuya, nagdugo na niya. Yung mata. Yung dugo. Hala, nagdugo na. Kuya, nagdugo na niya. Yung mata. Yung dugo. Ngayong gabi mga kasiloy, so naata diri karon sa police substation po sa Mabolo Police, diri sa may barangay Hipodromo, sa may Ayala Access Road. So makita nato diri karon ang 33-year-old nga ginang, giaresto ni siya gidagan ninang kadlawon diri sa police office. Mo ni si ma'am ang katong nakita nato sa ni viral na video atong nanglabay og humidifier sa usa ka promodiser sa usa ka mall diri sa Cebu City. Sa pagkakaroon nun, dili pa nato makuhaan ang statement si ma'am. Dili respetaron lang nato iyang gusto, hindi sa siya ganahan mga tagog statement. So kung katong mga nakita sa video, kauban ni ma'am kato yung usa ka anak diyang bana, na i-viral to katong post na sa i-upload sa usa ka netizen nga naglalis si ma'am ug katong usa ka promodiser. Daghan kayo ning basher si ma'am, no, pero sa pagkakaroon dili sa siya mahatag sa iyang statement. Kung nakakita mo sa video, sige gina balik-balik ato ni ma'am nga dili niya gustong hilabtan iyang anak, iyang baby. Napansigon sa Abolo Police Station Chief si Police Major Dindo Alaras, di pa klaro ang ilahang investigasyon sa kaninga kaso. Misunderstanding raman po, no, ang si sa police madaral yun unta ko to mahinayon nga pagstorya, pero ingato lagi ang resulta. So ganinang kadlawon gidani si ma'am diri kay gipasakaan ni siya og complaint of physical injury ato pong 26 anyos promodiser nga babayi.